tapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Drama. What's the style? Ako si Jonel. Ginaingon, ang dato para lang ba sa dato? O ang pobre, alang lang ba sa pobre? Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga di gyud nako mahimong mahikalimtan. Unsay ato ni mo dong? Ma'am, bodyguard ko ni Sir Armando. Mao pa? Unsa may ato unta? Makamao man kunong muayo og sakyanan ng imong bana, ma'am sa. Makamao. Na naman di ay? Patuon siya ni Sir Armando. Kay ipaayo niya ang usan niya kasakyanan. Uy, wa para ba maabot ang akong bana dong? Kay to pa sa iyang trabahoan. Inigabot niya, ma'am, baliw kog sulti niya nga nagkinahangdan si Sir Armando niya. Sige dong. Naluto na ba ka ng utan, Jonel? Hapit na ma. Timing sad ng maluto, inig-abot ni Papa ni mo. Ma, niyan nilig itong tao ni Sir Armando. May tuyo sa imong amahan. Oh, mo ba? Payuhon nila sakyanan, ma? Nakaluto na? Ay, dali. Aron makakaon ka na. Ay, ilisa pa kay masinsingot ka. Gutom na kayo? Ay, pag-ilis una, aron makakaon ka na. Nagutan ka? Si Junda lang akong gipaluto sa utan. Mayo, mas mayo ng bukaon kitag utan kada adlaw day. Wa man putay laing makaya. Pinobre ra gyud ng makauna. Pa, nasultihan na ka ni mama? Saan sa man? Din itong tao ni Sir Armando. May ipayo ko ng mga sakyanan si Sir Armando. Murag lain bang lawas na ko. Jonel. Unya pa, di ka makaadto? Dong, ikaw liad to si nga dito dong. Kaya murag. Ambot ikaw kamao ka mo check up, di ba? Kamao mo ka mo check up ang mga sakyanan kay eskwela mo kagututib. Ikaw lay adto dito ha, ug mangita gilin ako sulti lang sila nga naglain ng akong lawas ha. Unsay ato, Jonel? Ay, Apol, naangin mo papa? Naaman, dali sa suit. Salamat. Dali, naras Papa Armando sa terrace. Pa, niya si Jonel pa. Nga naman, may tuyo ka? Sir, ako igipaan ni sa kong papa. Aron mo check sa imong mga sakyanan. Haimres pa pa ni mo. Nasa mo, sir? Siya gusto na kung mo check up sa kanan. Ako rin yung ipaan ni sir kay naglaim niyang lawa, sir. Kailan tanon siya? Ay, pastilan kining mga pobre. Dali lang masakit. Kung siya ba? Pa, kamaumang mo ayo usakinan si Jonel.
One time say nakaayos sa akong car dihang napalyar. Og automotive ang iyahang gieskwelahan pa. Mo ba? Nalo, sige. Ikaw na check up sa akong sakinan, Junel. Sige, sir. Nyandar na. Okay na yung masakyanan, sir, Armando. Salamat. Okay na Salamat kayo, ha? Magkamaw ka man din mo ayo, Junel. Uy, kayo. Magkuha kong ibayad ni mo. Wata ko, ha? Sige, sir. Janelle, Hi. bilit ka ayos si Papa nimo. Abi ni mo, no, kuyawan biya ko niya. Isog mo ko ng papa ni mo. Lagi, uy. Bisag kami, pero miming magmat ko niya nga di masuko. Kaya kung masuko na, ay ambot lang. Bisag asa lang yun, lagpot ang among espiritu. Apple, may mong mamisita ko ni mo. Unsa? Gusto ko mamisita ni mo, Apple. Ayaw, uy, ayaw. Kay masuko niya si Papa. Kaya nga naman. Dili man siya gusto nga makauyab ko. Madapatan unya ko niya. Na, mulayas manggid ko pa. Anong di mo siya musugot nga doon ay mamisita ni mo, Apple? Ambot niya. Pero okay ra, Janelle, nga magkita lang ta sa gawas. Ayaw lang yun pamisita, ha? Kay di na niya ka makayano og sudinis among bahay. Porbida ka sa iyong sabto na na. Di gusto pamisitahan niya na kay pobre ka. Pobre ang lalaki misita, di gina gusto do. Maog yun. Uy, magpili di siya. Natural kay dato gud sila. Natural po nga ang lalaki nga uyabon siyang anak o banahon, dato po sama nila, di ba? La! Siya di mo yung magpili alang ni Apple eh. Ay na lang ang nagtuga-tugaan ng apple, Junel. Oy. Wagit kay mahimo anak niya. Kuyaw pa na kung makontrahan tas ni Armando, kontrahan tas siyang amahan. Kuyaw biya na siya. Daghan na siya yung mga tao simpakog magkauyaw mong duwa sa apol. Ambot lang. Sos, ipakulata ka matigalit siya mga tao. Ambot. Di ko makatugot ni anak, Junel. Pasakitan nilang atong anak. Wa man ganit ang makakusiin niya. Ang laing tao na hinon ang mo dapat. Di ko mosugot. Ani lang ta din ni Janelle. Nagpabukid man ta. May dinhi kay mingaw. Sige na, uy. Mga naog ta sa sakyanan, Janelle. Sige. Wow! Kanindot din ni Apple eh. Karon pa ka nakaani dinhi? Karoon pa yun. Ninduta ang gapo sa hangin, no? Maog yun. Kahumot. Dito ta napitan, Janelle, ay. Ha? Dahil nag-barbecue, Ang mamalita. humot barbecue. Yung mga onta. Sige. Uy, tayo pa. Ano naman? Mamalita. Oo. Unya, mga unta. Oo. La, wa mo ko'y kwarta. Ay, gabala ka. May kwarta ko. Dali na. Mga onta sige. barbecue. Sir, Kinsay ka ba ni Apple? wa man ko makaila sa lalaki, Sir Armando. Pero murag, familiar na ko ang barog. Animal! Hay mas na ba yun? Wala gi ko mahibaw, sir. Alat siya! Ganang wa man ni mo sunda? May gisugo man ka na ko, sir. Ngoy akong giuna. Buang ka! Bugo ka! Sir, di ba patay manuong ko nimo? Pakitayan ako, anak! O kung si kinsa man ang lalaki, ngayang kuyog, bunugan ninyo! Sige, sir.
Janelle, doon ay gamay payag, oh. Anak ta diha. Ay, nya, mag-unsam na diha sa gamay payag. Hala no, mag-standby. Aw. Paagbangan man na, good. Diha sa di mo, uy. Pasensya na kayo sa akong nakarabong ko kumakaan ni. Kita ka, tanawa, oh, mga lovers ani adin Da, mga lovers. Lovers din na sila. Ay, nag-lips to lips, oh. No, gaw muna sila. Nya, kita, di mata lovers. Sa man ni. Lovers, uy. Muuban ka kung ni mo dini, kung dili pa ta mga lovers. Oh, unsay ibot niya mong ipasabot ang kun. Gisugot na ta ka. Ha? Oh, gakson dit sabi. O isa di mo, uy. Sinuod ka. Di lang ko katuugod. Salamat kayo. Sorry. Nagakos noon takaghugot kayo. Samba di ay mo na diha. Ug aron makagakos jud ka na kog maayo. Muabang tadi sa payag-payag. Tanan channel na. Bisura pagkitao ni Ma'am Apple, eh. Shush! Ganun pang taon naman na to. Pasagyan pa lang ng sir yung anak. Ika, eh. Hadlog bago na si Sir nga maturjak ka ng iyang anak. Oh, mga ba? May na siya ka? Ha? Sir ay gusto manujak. Lain na yung babae. Ang iyang anak. Pasti lang. Hadlog bago na mabawsan si Sir. Kadit, lisuray ni Oy. Lisuran ka. Isukay ako. Mas magkati ka ako. Mga first timer man ta. Ay, kung bugal-bugali apol. Wow, good. Nalingaw lang ko na itong buha. Bahala na nang mas lami mang lisod. Sige. Kini. Sakit. Sorry. Sakitan ka. Hugot, magot. Kini. Apol. Usa! Nailabtanan ni mo si Apple? Sir Armando. Animal! Mong niyang ako mga ginikanan, sir. Aron sa pagpasabot nimo. Huwag mo na yung pasabot ako. O ikaw may anak, ha? Masinupakod ka na ko, ha? Sir, ay lang pasakit si Apple, sir. Love na mo ang sagusa, sir. Dili ko makadawat ini. Pamatyon tamang tanan! Ayaw! Sir. Kung ba't yun ni mo siya, apil ako! Apple! Kung dili ka magkadawat ni Junel, ka mamahimo na kumpana. Huwag mga mahal sa umaabot kong anak. Pasag din mi nga magtipon. Love na ko si Junel pa. Love na ko siya. Apple! Dili makadawat na ako si Sir Armando, pero iya may gipakasal ni Apple. Wa dam nga, nagkadayon gid mi si Apple. Bisag wa ko mauyuni sa amahan ni Apple. Mga mga kasama ang kaagi ni Junel, dinining tulumanon. What's the style? Wa mauyon ni style.
Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.